ka na anak, part. Daghan mo kanding lang dagod. O bitaw, part. Salamat kung katimaan ng kanding nga, part. Pag-asay na libang anak, limit-limit na ba kayo pag tanaw na ko ito. Paminaw na ko, part, kanandak ko. Gusto ka siguro, anak ko doon. Saan siguro, hagod? Ngit-ngit mo kayo, maglisod ko, nagtimaan. Anin lang, part. Atong panila, asa na dad ng mga kandinga. Ni atong karon asa dapit ka gid ano. Ayo sundan na to. Ini ka. Ha? Nila ta. Naman. Usay, ari may sa buhag dire. Usay, ano diha? Usay ato dito. Yawa gud. Dagdag ka na bagyan na siya, sir. Mao bitaw ng atong atangan nga. Di ka nito makitaan kay sa asa lang agi. Oo, ano diha? O lagi. Kapila na biya kay gayong gisiwog atag, pirmi kong paso. Lagot kay ni tanan, magkatangatang tan, wala tayo kitaan. Lagi sir, ako bitong sultias no idensyo na. Sige la pangay pasaylo. Ida sa ni si Densyo Bibi. Abot tala ni Densyo Bibi kay murag bag-ong na tao, upaw na. Amnesia, under siya kay isang munday. Ande bitaw kay. Ining-ingon ni munday nga diha ka lang siya. Kaya ako ray mo kuha sa anak. Ako ray mo hatod, ako ray mo kuha. Di isan mo alma. Ande jo kay sir. Sus loyal kay idensyo na ako sabal lang. Ako ba? Ikaw. Siya rog wa ka obserbar ni. Mutan na ako. Musam na sa munday. Nakalike na nako nga mahimong bana sing anak ko wa. Oh. Kaya posible sa kuha siya ka-like ni Sir eh. Sa ilang kahimtang karon, ka nagkalisod-lisod sila. Pabor na kay sila ni mo eh. Hulog ng langit, Sir Marlon. Di pa sila anak, makaambit sila sa imong karuway, Sir. Oh my goodness. Maunta na angay lang na untoy. Ha? Pabor kay sila na. Ug ako'y mahimong bana. Sus lupig pa nila ni pusta sugal. Amit daw. Pero dini lang ka, ay ko biya eh. May nang samtang mag-atang ko na ako'y kay stress niya. Di sa kaya. Ay, man dis nanay og si Flor tay. Ay, kita sila. Importante nga ako mo yung sugat mo ron. Mahibuong malang gud ta kay ako naandan si nanay man og si Flor may musugat na ako. Abi ni mo dahil ako mismo mo yung sugat ni mo. Eh pinangga mo ka. Kaya nabala ka na ba taong ko ni mo kahimtang? Kaya mo pagsigli kay Likay ni Sir Marlo. Tay, wa mo ko maglikay-likay. Ito man naman gusto ni nanay kung asa ko niya paagion. Sa ito sa mong inahan ba? Wag ito kay ikong. Tatay sa tuwi natural ramang ko natay. Siyempre, mas mabala ka ba ang inahan kaysa sa amahan. So. Kung nabalakan yung mga inahan, mas nabaw pa kung nabalakan. Mga ba ako ginianin mo? Nisugat ni mo? Ay dad, di na natulalisan tayo eh. Karon kay ikaw may nisugat na ako, magsabot ta ha. At kinahanglan, ubanan yung kunin mo hantod maabot as ato. Ayaw ba ikubiyay tay. Okay. Ayat lang.
gipaibaw daan, una ko mo ani. Ako mo kang ipaibaw. Oo lagi. Hindi na gilakaw. Mo ni gini. Oh, Ya okay ra ka din mon. Kauyon ra ka. okay ra ko dire balay. May dire kay tagagsagbot. Dagan kay makaon sa danding ba? Himingaw pag yun. Sige. Pabuto na nato. Kinsa ka nagtitagya mon? Atok. Mayo ra to siya. Ayoy, pasati lang gutomon. Anong tayo gutomon? Kuya, wala kaya niya gutomon bon. Saputo na siya. Nga, kung saputon, madugayan niya sapot, di na maghilamos. Di na ganahan magpatupi. Di pa mamarbas. Asa lagi bungon mo, lagi bungis-ngis, lagi dantaon. Lagi. Iyawa ko ng tawana. Kuya mo lang. Mabaguhan ka, kuya, gyud pero maanat, palaran na namo. Ang maya na niya, pakanon na ni mo pirme kay aron mawa ang sapot. Murag kamukha mo yung kalidara. Kaya kung gutumon ka, manghasi man kasbay. Maka-high blood mong nang may kaon. Naliwat na mong grade. Nya, wala to siya. Gutuma ka ron, tingali niya. Atlan ba, gutom. Pag wild to. Why? Tananaw, sige mo to siya kaon. Paborito kaya niyang linog ang saging bon. Wala problema. Nagkamang saging. Nga, pakit-kita ni mong saging. Punuan saging. Kanang saging nga bunga. Kanang bunga sa saging. Samo lagi. Noon sa imo, mantaso na murang kay Snilo. Balikon talang ka. Kay mupalit ko sa atong konsumo. Ha? Sige. Paman sa jipat to kay. Balik na ka man. Sige. Ay. Sadya ng kanding na pag nabili ang tingatupad. Yung pagparta. Uubod. Kadaggan ng ginasila. May pagka-bright yung mga tawahan na. Gituyo mo lang padagan ng kanding para maglibog da. Kaya ngayon na tumbuhaton ni Pat. Dapo na ito na sila. Pag-ano ang tas tinuod. Ay, lang na Pat ay. Malang gyapon, ugato ng bungaton. Di lang gyapon na madaas sa tungod-latudlat. Lisod ng mga tuwan na. Kanilang gibuhat. Gilipat-lipat rata ni Pat. Oo, gilipat-lipat dito anak. Aron dito makatumbok. Ugain, anak. Nya. Naong ni naturon. Kanuangan tanig karong pa. Dalion ta na itong plano. Mao lagi ang problema ba kay tungod sa kadaghan maglibog lang ta anak. Sabutan tanig karong di ta mo kurbaro. Ano problema? Asam ta? Sir, may hapon. May hapon, natin show. May hapon diyan mo, Len. Kining tagbuod po sir kay kuya kay ito yung giagian dito eh. Oh, pwede rin mong tatog ako rin tagbo ni din show. Ano ka pala ka na? Ay, sila mo gud si nanay ug si Florme ni Saad, sir, nga may mutagbo na ako. Pwede rin mong tatubag. Ako ra. Di na lang na si nanay, si tatay ba ni mo o si Flor. Ako rin tagbo ni mo. Sama na. Uy, kuno si Sir Dio? Tay, O, diyan sa kaginap na sulti si Martin ako. ano sa mga taon to? Tayo magdali, tatay. O, nag-iya sa kaginap ni Mami. Ulahan ni Matoy. Ano lang Wala sa si Sir o. Yung sa imo na pabarugon. Nala ko tuyo papa ni mo day. Gabi niya, tatay. O, lagi, o, maglakaw na kita. Maglakaw na lagi ta karon. Taglok yan. Nalaw may sulti ang kadiot. Ano alam mo day? Len. Prangkalan ko ni mo ha.
Ako na bayang gidaygan sa papa nga magminyo ko. Ani ko mangitag mga saunon sa bukid. Bitaw, Lin. Kadungog ko ada day. Ingo Senyor Sibyo kung kaslon si Sir Marlon nga rin. Ay, ang ganda kayong kasal. Sus, kanindot anak day. Uy, sus! Kanindot anak-anak. Hindi tayo, uli na tayo. Uy! Lin! Ya, ansa naman mon? Oh, okay na bon, kasabot naming patok. Ano ba? Oo. Ya, kanin mo siya. Ah, na dito speaker soy kay nanguling ba. Mamatay ang pangita agot. Ya. Kasabot na mo. Pila man imong bayro nun niya? Aw, wa man nun siya nangay bayad bon. Ang yarang giingon nga sobra ra sa kong kaon, iya pangayoon. Oh. Kuya, wagod. Maura na yung kondisyon. Kaya pabinlan siya og pagkaon. Sobra ni mo? Ay. Lagi. Kuya, masubraan ka na. Kaya, kada kaon ni mo, wa mo may bilin. Luuya ko na niya. Bihas ni mo ha. Imo mo sa tapakauwawan. Pakawawan. Sabi niya ay, ikaw mauwaw ka kung doon ay sobra. Ana kung doon ay sobra. Pero ikaw, masubraan pa ka? Sabi niya, na-experience na nato namon. Halos di ko kakaon. Kailain kay ka mamungot. Ang pagkaon, hot doon mo. Makalisod gani, sa silingan na to. Mga pamanggani ka. Kikat mo. Sa una, dako og gaon pero karon gamay na nanay mabili na eh. Kaya lagi kung doon ay may bilin. Ikaw pa. Na lagi mabilin. Na lagi mabilin lagi. Luya kang patok. No? Bagay siguro. Di ako man sa siyang binlan. Wala pa rin kamuti ka na, mabinla na ni mo. Oh, pero kung kinahanglan sa nga na mabilin sa siyang gikaon. Kaya mo sa kanon. Ya, sumisabutan niyo eh. Ako lang mo bantay dire nya, dito lang ka sa balay. Oo. Magpaabot lang sa ano, kung sa'yo mando ni ma'am. Nya. Ang kwarta dito. Ay, ako lang bahala sa kwarta dito. Magsabot lang, Miss Ma'am. Kung saan pagdaas kwarta dito sa bangko. Nya ako dire ron. Ako na dire ursa. Hindi pwede. Uy, di pwede uy. Na pala yung mga daotang elemento dire pa lang. Lawanan din mo eh. Sige. Maninguha ko nga, doon na kay ikakuyog din eh. Na, siguro agad kay balik nitong mga tulisan bang. Ako ra ba usad dire, wala ba yung makalaban ako. Sige lang. Basin unya. Doon na ikuyog, doon na kay kuyog. Siguro ah. Lagi. Good! Lingi din ano? Good. Come on, baby. Come on. Come on. Okay. Pwede lang ka. Sige mo na! O, sige. Siguro ah. O, lagi! Kuha, biyamon! Lawa to. Lagot kong hilin. Ayaw mo nag hadlok na mo, mura kong abat sa iyong tanaw tingali. Ay, naan namin ang mga babae din ni Sir. Ganyan na pareho sa syudad po. Labaw pang way lami. Ang iyang amahan, Densyo. Way nahimo sa pagpugong siyang anak. Hilin, mura lagkwitis. Sirit lang. Sutoy lang. Sawa mo ng andyan sa kaya na siya. Andep. Ano kadaot niya? Siya ang tayhaw, kisa iba na. Haligi sa sprimay. Palupig mo nun siyang munday. Dugay ni, blagot ko. Bauri si Densyo. Blagot ko, dautang di akong buhaton. Ako na talang pisadan Sir. Ang sawa mo na. Likay na siguro siyang namunday. Ay, likay. Under ko na siya yung asawa. Madugay, maglagot ko, kana si Densyo. Pasayalong ko na. Yes munday, ako na pagkarsunison. Nilabay ko na ito sa kulantong. Pero mo akong himog, ray nagharis mga unggoy dito. Ay, pagingan na Sir. Habi ni mo Sir, kanarpas na video. Maningkamot sa kain, itabang na nato. Kay, gusto sabihin na nga,
Mamagad ka. Ay, nanigamot pa siya iya natanggi padlong ng anak, iya tagi tudluan nga ako di ang ngayong mahimong bana niya. Wa man niya buhat ta. Sir, Suman. ako sumahan sir, kaya tuwan ako sa laklak. Oh, sige. Sige sir, bubalik lang ako diyan sir. Hoy, Presidente Agustincio ha. Ano ka? Atol na to si tatay na. Ano naman? Papakamatay na kung siya tulungan niya ako. Pagkamatay ba? Basta ka sa glumpi mo lang yan siya. Ayaw, anak. Uy, kana na lang yung butangay mo ng pakamatyan. Ang mahigit ni mong buhato no no. Imo ra gyud pakigstoryahan ni mong anak, imong hangyoon si Laklak ug si Matoy nga mag-ipon na lang mo aron di ka malayo ni Laklak. Limit. Ayaw na ba yoy? Ay, pag mga gautan na maghikaw, ginaon ka. Bawi baya ka ng tao maghikaw. Di kinakasul sa langit. Maudjud. Dako kina sa... Sa kay. Mao babay. Oo. Impirno yung labas mo na. Hikaw ka. Bisan ganinoy ka na magunahon na kag dautan. Di gyud na maayo. Labi, nagiging mo buhaton. Sabutan di maayaw. Bitaw ba Sidro? Itambagan ko nila nga. Di yun maayo ni akong dautan kapag kabuhaton. Hindi na mag yun makasulod sa langit ang mga bayot. Munang tungod sa inyong gisulti na ako. Muna hinugog na tortured. Tortured